Magandang gabi mga kasap. What's up? Ato ni prepare atong pamahaw panihapon period tugma no. Magsabaw tag manik. Tara. Magpabukal tag pantika. Mao ni siya mga kasap, pamahaw paniudto panihapon ni ugma. So sabawon tani gamay ato ni gisa karondaan para ugma diretso na. Bawang, luya, ug naputay mangga. Aw kapayas. Kapayas na siya, bisig may ngumong mangga. Oh. Dara, kapayas na siya mga kasap. So ato ni sampun ugma. Abangan ang kabuuhang video. Bye, good night. Tara mga boss, sabaw ni ugmas buntag udto gabi. Lami kayo ni. Tanaw mo balik ugma ha. Balik kog like, subscribe, share, follow. Salamat mga lods. Tanga na to kapayas. Ugma na lang. Ugma na lang, ugma na lang. Good morning mga kasap. Sugdan tanan ning kapayas. Ug hiwa. Sagol na to ni sa tong sinabawan ng manok. Kalahap-lahap. Okay, listo. O niya kapayas no. Ato ni isagol sa atong tinulang manok. Daghan kini siya. Siya arog di ta matagbog pang-us ani. Lami kay ni. Mga kasap. Alauna, alas 2. Alas 2:30. Alas 3. Yahoo! Kanamit sining tinulas ang manok ko bala mo. Oh. Ulbo-ulbo gid sa. Kabukal-bukal bala. Mo ni no atong tinulang manok gabi pa ni nato gi prepare ang uban so karon temprano naluto na siya. Na natay paniudto wa ta pamahaw. So luto na siya. Murag tanaw ko daghan kay sabaw sa kabalde. Galangoy sa sabaw. Sus. Tara. Tutukin yung tarong ha. Ha? Lami kayo. Mayang otro.